Pagigo sa kilat sa usa ka lugar sa Barangay Kalinan sa Davao City, nakuhaan og video. Samtang parte sa dalan sa Barangay Kibalang sa mong syudad sab, nadanyo suman midahili ang yutang pundasyon niini. Ani ang report ni Argil Relator. Sa video nga kuha sa usa ka residente, makita ang pagbunok sa ulan sa Barangay Kalinan proper, Davao City, Biyernes sa hapon. Diin doon na paglapaw sa baha sa highway. Taud-taud pa ang paghayag tungod matud pa sa kilat. Nakuratan ko, kaya bin ako ang naigo. So sa akong kakurat, dito ko nawahin na ako akong cellphone. So at least wala na dakop. Wala na dakop sa kilat. Hinoon, walay naangol sa maong hitabo. Samtang Sabado sa gabi, nabalda ang dagan sa trapiko, human midahili ang yuta nga pundasyon sa sidewalk ug usa ka lane sa Davao Bukidnon Highway nga sakop sa Barangay Kibalang, Davao City. Sumala sa mga residente, gikan hapon hangtod gabi, kusog ang ulan sa lugar ug kadlaw na miundang. Usa ka poste sa kuryente ang natumba. Gilayon sa magiasikaso sa Davao Light ang linya sa kuryente Domingo sa buntag. Ang kuan lang among nabantayan ang wire ni Siga. Nanggawas gay mi kan hadlok mi ba sa wire basig mo kuan sa balay. Giba na banaang ana sa 50 meters ang nakankan yuta. Apektado sa pagdahili sa yuta ang ubay-ubay ka mga pananom sa umahan ni Tatay Jimmy. Uma na mo ni pana dito. Kanang mga kanang abukado kanang nagharagana. Oo. Dili na dapit. Kanang duriana po nagtapad na sila kanang duriana. Kadto. Oo. Ni ana lang siya ba. Tungod sa pagdahili sa yuta, gikordona ang lugar. Hinoon maagiana sa mga sakyanan ang lane sa kalsada nga dili apektado sa pagdahili. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.